Yatag niya po kay kaon sa duha. Kami siopaw guys, na ordinary ra kay wala man budget. Nang dapin-dapin na guys ba? Sa kuan rami ng taon. Ang daplin sa market bitaw, mao na taon ni tag 5 kay wa man mi ka-afford. Kanon senyora siopaw guys pero wa may ka-afford sa lamion. There mi sa tag 5 hon. Pero pa jis pa nga. Okay ra. Ay agkuan. Lang oy guys. Hala na ay basta buhi.